Do not ask me to answer yes or no. You are not an investigator. And PRRD has been taking the drug for a very long time now. Hanggang high school, 75 lang lahat. Okay lang yan. No. No? No, I cannot. Because nandyan si Marcos. Hindi ako believe na he's really a weak leader. Kay Lisa Marcos, pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan. Samtang niadiri karon sa Pilipinas ang mga espiya sa China, niasa dire sa Pilipinas ang mga ahente sa ICC. Daw ang atong presidente murag nakighagwa sa geopolitics batok sa mga higante o superpower country, pinaagi sa mga joint ventures o economic ties nga balanse o patas nga pragmatic approach ug mauna ni resulta sa iyang mga state visit nga matod pa sa mga anti-government o pro-China, naglaroy-laroy ra daw ang atong presidente. Og samtang nabisi sa black propaganda kining ubang mga DDS anang mga panahon na nga murag mga irong buang, sige graw-raw, sige rally-rally anang singgit-singgit sa maisog nga matod pa nila weak, bangag, adik o bisag unsa na lang nga panamastamas sa atong presidente. Apan niya mga bay ang linugdangan sa isig kahabi kay ngano plastada o bistado na ang duwa sa oposisyon apan wala sila kahibaw sa diskarte sa administrasyon o nakugang na lang ta kay bisag pila pa ka mga demonyo o mga anghel ang motraidor o makikonsabo. Pero mga bay, pwede ra din nato silang pamathon kung ang trabaho maoy pasultion, dili ang istorya maoy patrabahoon. Ug mauni resulta sa pakigtambayayong nga kutob sa asa nga kaya natong hiluton sa atong gobyerno nga mutukma sa multi-alignment, labi na nga di pod ikalimod ang kalambuan sa BRICS kay miapil na ang Thailand, ang Indonesia, ang Iran, Saudi Arabia ug daghan pa. Kita sa atong bahin anha pud tapadong sa mga bilateral trade isip paon sa mutual investment. Slowly but surely, step by step lang ug ang Tesla mga bay ni Elon Musk maoy usa sa una nga mikubit sa paon ni Bongbong Marcos. Giunsa ni pinaagi sa pakig-cooperate sa public-private partnerships nga pangkomersyo sa atong gobyerno. Daghan ang gidungan ani pinaagi sa mga balaudnon na gipangpanday sa atong gobyerno karon. Kung unsa ni ato ning hisgutan mga bay human sa atong intro. Cheers sa atong mga bay. Sa ako nang giingon, kining charter chain sa atong economic provisions o kining oil exploration mauni usa sa atong mga alas nga musaka ang Pilipinas labi na kung maggamit na ning deuterium nga diin sa tibuok kalibutan only in the Philippines ra nga dunay daghang deposito ani. Pero samtang ato nang gipaabot kung kanus ana mahitabo kay lagi daghan pug kayo ang mubabag ana. Bisan gani sa atong economic restriction nga gusto untang usbon sa atong presidente apan kuwang og suporta ang atong Senado. Apan bisan pa man sa mga pagsuway o pagpanglugpit sa mga black propaganda, ang executive department nga gipangaluhan ni Bongbong Marcos mihimo lang gihapon og paagi bisag daghang kalamidad apan walay hunong ang ilang trabaho ug mauni ang nahitabo. Magpagawas og bag-ong mapa ang Pilipinas pinaagi sa duha ka balaudnon nga muhaom sa United Nations ug mauni ang Philippine Maritime Zones Act nga maoy unod sa Republic Act 12064
ug ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Law nga maoy mo kumpleto pag-certify isip konkreto nga titulo sa Republic Act 12065 nga tukma sa UNCLOS. Timaan og pahimangno kini dili lang sa China nga inyong gi-idol, kundi apil ang kaalyado nga nasod sa Pilipinas ug tanang nasod sa tibuok kalibutan nga mauni magsilbing steadfast commitment to protect what is rightfully and legally ours. Ang kinwanggol nga 9-dash line sa China nga maoy maghatag og dakong peligro sa tibuok kalibutan, gipakgang aning duha ka balaod nun ug nag-alboruto karon ang China ana mga bay kay nahug nga ang Pilipinas maupay nahimong bayani sa tibuok kalibutan. Kay abi nimo dili lang ang exclusive economic zone sa Pilipinas maoy gipanalipdan aning balaurana, kung dili ang patas nga pag-exercise sa Freedom of Navigation Law maoy gipakigbisugan sa Pilipinas para sa tanang nasod. Dili kay sama anang inuplok sa 9-dash line sa China nga inyong gi-idol nga murag hakpon ang tibuok kalibutan. Kay abin mo mga bay, bisag unsaon na kog analisar, dili jud mutukma sa international law sa United Nations kining ilang pangangkon ug maunay palpak sa niagi nga administrasyon nagihilot karon sa atong presidente. Cheers sa mga bay. Ang gihimo manggod aning ubang mga espiya sa China, sama nilang alisgo nga maoy usa sa nagpatagan aning sindikato sa Pugo, ilang gidemonay sa China ang atong mga pangutok para magkawatak-watak ta, magkatag-katag ta ug mahimo kang anti-government o pro-China. Ug miasab ning ubang turutot nagpagamit sa sigig dagaw taw. Pero sige na lang mga bay, pagsuway ra ni sa Pilipinas kung unsaon tani pagsulbad ang atong soliran isip law-abiding citizen. Bisag uyamot ra ta mga bay, muhimo ta sa atong part kung unsay atong ikatampo ug mauni atong matabang sa atong nasod pinaagi sa pagbulgar sa kamatuoran base sa atong pinubre nga obserbasyon. Kay abi nimo human sa duha ka balaod nun nga Philippine Maritime Zones Act o Philippine Archipelagic Sea Lanes Law, gidungan sa DI ang pag-order sa 5 ka monster ships o 49 ka attack ships para sa atong Philippine Coast Guard. O resulta sa pag-revise sa Horizon 3 sa atong Armed Forces kining AFP Modernization Program, ang 24 ka mortal fighter sa Air Force ongoing na, ug ang submarine para sa atong Philippine Navy still under observation pa sa bidding ang transaksyon tungod sa daghang mandato sa presidente kung kinsay muuyon sa ilang plataporma batok sa mga banyaga. Atong tan-awon kung kinsay makapasar. Sa tinuod lang yun mga bay, sa tinuod lang 48 kabuok nga mga multilateral fighter ang gi-order sa atong Defense Secretary nga si Gibo Chidoro. Apan gilaslasan ang budget, ambot wa ko kahibaw og unsa na po'y diskarte aning bongbong kay ang iya manggungduwa mga bay, pailaw siya mo trabaho, walay daghang istorya, buhat ra maoy pa istoryahon, dili sama aning digong nga bastos og banha kayo. Apan si Bongbong Marcos lahi ang iyang style, kay makugang na lang ta kay gikan sa ilaw inighawa sa ibabaw anha ta makurat sa resulta. Sama anang nahitabo karon sa kining dispute sa West Philippine Sea nga kinini ang US nga mat-ana sa negosyos gubat, nagpanikad na ganina sila karon. Apan kontrolado ni sa atong gobyerno kining duwa nga dili mo sangko sa gubat kutob sa mahimo bisag kapila ta gipasakitan. Suma nakasubay man gid mo dia og pila na kabuk ang gibangga dia sa West Philippine Sea sa kining mga inchikwatang dia. Kining sinalbahis nga pangbuli sa China, bisag naputlan pa ta sa tudlo, no? Bisag naputlan sa tudlo ang tong gobyerno. Pero ang gihimo sa presidente wala ta mo baos. Kung dili atong gisibya sa tibuok kalibutan ang kamangtas nga panghara sa China. Mo na mga bay, ang resulta na bay nagkabusit-busit karon ang China kay daghana ang naglagot nila. Tanawa ug unsay resulta.
Pagpanday gyud sa duha ka balaod nun, samtang nag-eleksyon dito sa US, pagpurma sa Republic Act 12064 o Republic Act 12065, daghan nasod ang miuyon. Bisag si Donald Trump nga maupay pagdaog nga matod pa best friend ko nung aning digong unya kumpare ni Bato, apan si Donald Trump aprobado sa maong balaod nun nga Philippine Maritime Zones Act o Philippine Archipelagic Sea Lanes Law. Mausad ning paglaslas sa kinini ang budget sa atong multilateral fighter nga instead of 48 kabuok ang giorder sa Defense Secretary nga si Gibo Chidoro, apan giibana ni Bongbong og gihimong 24. Siguro ang sa akong obserbasyon lang ni mga bay, ang diskarte ani niya atong ipakita sa US, sa China, sa Russia ug uban pang mga superpower country nga huyang ang atong kinini ang armed forces aron naapay laing offer nga mudag sa muabot nga makahangyo ta ug makabarato unya pulido sad og kining quality dili pareha sa China nga palpak. Basing masuko na san mo diha kamo mga pro China. Cheers at kay basing ma-high blood na yung pilok diha. Kanang igka-size na to nga naa diha karon diha na nakaplastada naman na diha. Maunay usa sa mga ang aning mga negosasyon sa pagpalambo sa atong armed forces. Mauni giingon sa usa ka Chinese philosopher nga si Sancho nga matud pa niya, the supreme art of war is to subdue the enemy without fighting. Diba? Appear weak when you are strong and strong when you are weak. Di lang ta magdali. Pobida ni mga China boss mga bay, naunay maninon mo anang inyong filosofiya. Maninon mo sa akin ang inyong istorya. Kuna mga bay nga, sakto ang atong House Speaker nga matter pa niya, this is not just a matter of national pride. It is also an economic and food security and legacy imperative. Kining duha ka balaod nun will enhance our efforts to protect our sovereign rights over the West Philippine Sea and to preserve and exploit the resources in these waters for the benefit of our country. Kay ato gining teritoryo mga bay sa mata sa tibuok kalibutan. Cheers mga bay. Kay abi gud nimo mga bay, ang art of war sa geopolitics kanang balaod ug implementasyon magkuyog jud ang duha. Wa may kapuslanan ang atong pag-implementar sa UNCLOS sa pagsagang sa West Philippine Sea kung walay konkreto nga balaod mismo sa Pilipinas. Kung naapoy balaod pero walay implementasyon nga gihimo, wa poy ayo ang balaod. Mauna nga magkuyog jud ang duha. Magpanday ta og mga balaod nun ug atong ipa-implementar batok sa mga banyaga nga manamastama sa West Philippine Sea. Pinaagi sa pinto ug jutay lang nga pailob sa pagtrabaho. You got it. Ning maong balaod nun nga naumol mga bay, kanang gipanday nila nga balaod under sa administrasyon karon ni Bongbong Marcos, ato lang gi-value o gi-justify ang Permanent Court of Arbitration ni adtong 2016 nga gibaliwala lang aning digong nga matud pa niya papel ra kuno na. Tanawa ra kung sa kabastos ug way kapuangod nis digong. Apan sa kasakang Bongbong Marcos, iya lang gibutangan sa unod ug bukog kining desisyon sa arbitration court aron dunay bag-ang og tango sa ngipon ang pag-ila sa exclusive economic zone sa Pilipinas ubos sa United Nations Convention on the Law of the Sea or kanang UNCLOS. Ug angay mahibaw-an sa tanan nga wala sa gisulti nila nga kanang 9 line sa China karon daghang gimasuko ani ron kung ako ning isulti. May nang mahibaw-an ninyo mga bay nga ang kanang inuplok nga 9 line sa China ila po din ang giapilar dito aron pag-counter aning Bongbong. Apan ang nahitabo gibasura ang ilang pangangkon sa South China Sea ug mauni wala gisulti ninyo karon nabulgar na nato ang kamatuoran mga bay. Kunya di apa jud. Cheers na ta. Okay pa mo diha pro China basig kurdi na inyong punguta ha. Ni apa gyud.
Giunsa ni nato pagpa-implementar sa atong presidente. Inside the core of national approach sa atong Philippine government, niya ang mga nagkadina sa bilateral trade o mutual investment. During sa mga state visits sa presidente, nakapaingganyo ni sa mga industriya sa pharmaceutical, manufacturing, infrastructure, electronics ug uban pa. Kay human sa duha ka balaod nun, gisalod dayon sa waylangan ang lain na sang ikatulong nga balaod nun nga gitawag og corporate recovery and tax incentives for enterprises to maximize opportunities for reinvigorating the economy or kanang gitawag og create more act. Kining bag-ong balaod nun karon maka-generate ni og daghang trabaho tungod kay usan ni sa mga diskarte sa ubang ekonomista kining gitawag og art of framework sa principles of fiscal prudence and stability aron pag-spark sa atong economic growth. Purya-buyag mga bay, hinay-hinay na karon mga bay nga daghan ang nakatrabaho. Until now medyo lisod pa, pero kung spark na nigmaayo mga bay, that is a part of our economic growth, maka-attract ni og daghang investor both domestic and global. Labi na jud nga kini lain na sad ni nga mura magproblema na sad ang China ni kay abi nimo lain na sad nga balaod nun nga gipirmahan sa atong presidente nga mao ang Executive Order number 74, ang pagban sa tanang operasyon sa illegal gambling nga kabahin sa internet gaming and other offshore gaming kanang gitawag og pogo. Kaya karon nakatubang na sila kaso karon. Matay mga bay. Cheers sa ta. Atay mga bay, wala jud magdahom sa gibuhat karon sa presidente bay. Kay upat ka balaod nun, gilumpong pagpirma, wala pay labot sa uban nga wala pa nako mahibawi. Kay sa ako nalaging giingon, si Bongbong Marcos dili sama aning digong nga dagang tagawtaw, disturbo sa Pilipinas. Apan si Bongbong lahi kay silent ug pailawng maglihok. Unya inighaw sa babaw, makugang na lang ka sa resulta. Mao ni prinsipyo mga bay sa Machiavellian, no? Unpredictable. Lihog mo ipatrabahoon, di kay saba-saba, binastusay sa tagawtaw, mao'y palihugon ug kana mao'y atong suportaan kanang leader nga ingon ana sama ni Marcos mga bay. You got it. Kay sa ako lang bahin. Until now, under observation pagyapon ako siya. Kung doon na pailain nga mas mulabaw pa ni Bongbong Marcos, mauna sa ni atong suportaran. But as of now, only Bongbong Marcos that we have. Our president is not perfect. Apan timan-in ninyo, huyang ang atong gobyerno kung mag-inusara lang ang atong presidente. Unya kita, wala tay gihimo. Sige, tag-apil-apil ang mga intriga sa mga balasubas. Ang kausaban sa atong nasod magsugod sa nato. Muna nga, let's work together. Di man ta mga opisyal kay naa naman na sila nga atong gipili. Apan bisag mayukmok lang ta mga bay, naatay matabang sa atong komunidad, naatay ikatabang sa atong gobyerno. Mao ni giingon ni John F. Kennedy nga, ask not what your country can do for you, but what you can do for your country. Ug usa na gid ana kanang pag-undang sa imong mga bisyo, makatabang na kana sa imong katilingban. Diri lang kukuto mga bay og rock and roll natong tanan mga bay. Cheers. Sa patingin nyo,